Mao ni tubag ni Direktor Tabada sa atong pamaray nga pangutana niya. Nag-chat mi ni Engineer Catalino Lucero Davis, ang retired ni nga Deputy Administrator sa Pag-asa, taga-Argao ni si Engineer Davis, pero tuwa na magbase karon sa Quezon City human sa iyang retirement. Og kanus amang gyud muus-us ang atong temperatura. Mo nilang gisgutan ni Engineer Catalino Lucero Davis, specifically sa Cebu. Ang forecast average air temperature nato sa Cebu from June 9 to June 18 napaghihapon ta sa 27 to 28 degrees Celsius. Tunga-tunga na ni Sunyo, ha? Ang atong kinaubsan na temperatura 27 to 28 degrees Celsius, pating inita. Ang atong maximum 33 to 34 degrees Celsius. Ang atong heat index mo average og 39 to 40 degrees Celsius. Ingos Direktor Tabada, taas gihapon ang atong temperatura, init pa gihapon kaita sa Subo until tunga-tunga sa Hunyo karong tuiga. Pero ingos Direktor Tabada, mahimong masayuta nga mabugnaw sa Subo. Mao ni ilang consensus ni Engineer Catalino Lucero Davis kung dunay disturbance o dunay bagyo nga mo develop og musud sa Philippine Area of Responsibility karong buwana sa Hunyo. Ya dunay duha, di lang usa, duha ka bagyo ang gitagna musud sa Philippine Area of Responsibility karong buwana. Maunay makapainhan sa habagat. So ingos Direktor Tabada, ang atong habagat nga nagbakasyon karon mao nang gipulihan sa easterlies, mo enhance siya, mo kusog siya og makamugna og uwan dinis ato sa Subo, sa tibok Central Visayas. Maunay usas mga benepisyo kung dunay bagyo nga makasud karong buwana sa Philippine Area of Responsibility. Ang uwan kinagrabihan diri sa Central Visayas o sa Western Visayas. Ingos Direktor Tabada, usa ni sa mga factors nga makapaus-us sa atong temperatura ngadto na sa 25 to 26 degrees Celsius nga minimum ug ang maximum mo us-us ngadto sa 32 to 33 degrees Celsius. And hopefully ang atong heat index mabira sa paubos ngadto na lang sa 36 degrees Celsius. Ug posible mo normalize na gyud ang atong temperatura by the end of June or first week of July 2024. So, posible tibok buwan pa ni ang atong grabing kainit o kalimot. Gawas lang kung matinuod ni forecast nga dunay duha ka bagyo nga makasud sa Philippine Area of Responsibility karong buwana. Wa ta mangandoy og bagyo kay makahulga man ginang bagyo sa atong kinabuhi o sa atong kaptangan, pero hinaut makasabot ang labaw magagagahom ang atong pangaliakan ng bagyo balang para uwan, bagyo balang para bugnaw og jutay sa temperatura kay perti nagyong inita og alimuota. Maglisod na taglugway sa atong agwanta. Sa pikas nga